Kasama ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Norma. Kay galaan kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Ang atong magtatampo si Norma. Kini akong bana usahay, labad gyud ni siya sa kung o. Kay bisag unsaon akong pasabot, di gyud makasabot. Mao nga permi mig makasumpaki. Pero araw gyud ka masabtan ang akong sugilano no, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Didto sa atong lagkaw, ako misusi, ako miduaw, abi kog naguba na, unya na tunas ug nawala na, nagpabilin sa gihapon ng buhing saksi sa gugmata. Saman, oy! Sika kasama ba ni mo diha? Papaulian na! Samok! Mapagay sweldo, maningil naman noon. Hahay, baga mo na sila gnaong. Giguba lang yun nila akong adlaw da. Ibis maya na kayo unta kay tustanan. Unsa to day? Siyong sa today! Naimang kuan ba kining naimang huwam. Naabang ko na 200 diha para palit bukas. Wa! Papaulian na! Hibaw silang ting bitay ron. Ari man hinuon dool nato. Wa man gaytay para paniudto dire. Kuan man guday ba? Usa naman sad! Di mo bayad. Wa! Papaulian na! Unsa to? Unsa to dong patre? Naay mo bayad buwad na. Ay, pasak ah! Wa na pauli na. Tagali good bugod na ito eh. Ikaw sad ba? Ibawad kag mo bayad to. Wala lang gini mo kuha ang bayad. Nanawag pagyud ka. Pitas ni mo eh. Ikaw bigay ko papuli ana. Ang nagtuo man kung maniningil gihapon to. Nya kinsa mayang tong sayo ako eh. Ha? Ha? Ako may kasabaan ni noon. Ang naunsa man ka? Beh, hawa na beh, palayo na gud ako Patrick. Palayo na gud ako. Ano nga masab? Kabukbukon kay kusnaong nimo. Itrut na niyo. Oh, nganong ni aman ka, Patrick? Aba kay normal sa bahay ma eh. Ha? Nganong saba man? Sige yaw. Yang sayop ko tamoy pangawan ko ngawan. Sa may pahungaw? Ang yang kalagot ko. Ay, apin ako kung sa imihungaw. Sa to pa, ami anipod ka, aron magpahungaw ka. Kung sa may ako ipaungaw ma. Oh, ang imong kalagot. Oh, amin ko kung sa ipahungaw na ko. Ay, sos. Sunod na sa nako. Oy, sirus kape man ka, Patrick. Oy, Kanang tadi mo be. oh, papaday ka, magkakaon. Opo eh. Oh, muna'y klaro. Nga klaro ko sa ba? Nga makapahungaw ka. Makapahungaw ka sa ibong kagutom. Sige lang ka, laos ito sa kusina. To ay us inununan dito. Ha? To pa'y bahaw. Katumoy pahungaw eh. Bungot ito eh. Kino na eh. Karon manahit sula pang usbon. Unsa man imo pag-anhi Patrick daan ni padluod. Nagpawarin ako kiubos ako sa awa pa eh. Nagpahungaw, rana sa din ni Taldong. Pahungaw unsa pagtuod niya nato diri ha? Panghaw kay pahungawan hungawanan unsa. Ikaw kay laki man ka o kay laki dapat ikaw mo'y hari sa inyong panimay. Kana imo asawa assistant ra na nimo. Pero ikaw yung dapat mo'y masunod, ang angay masunod. Pero ang nahitabo, ikaw na hinuoy ok taon sa imong asawa taon. Pagka kadakong laki nimo pagpakalaki yun unsa man ka. Ay, dili man na malikayan Taldong, oy. Saon nga wa biya na tao na tarong trabaho. Unsa ba dili trabaho nimo ron Patrick ha? Oh, unsa man, hoy. Tubaga na, oy. Patrick. Kuan. Taktak ko pa eh. Hmm? Oh, nagkanina na lang kong vlog ron. Vlogger na lang ako. Vlogger ka? Oo pa. Oo, di ay basos, ginuo ko nimo. Yan, monetize ka. Oo. Nawat nga yung sweldo ka ma. Amo ba, i-shout out niya ko doon, ha? Nag-vlogger sa ka pa? Ha? Oh, nag-vlogger sa taon na. Nangiyawat, dugang-dugang sa income. Pila na may income niyo ba? Ha, pila ni income ikaw? Pila ron ni kay income nimo, ha? Dahil pila ka dito income na ko? Lah, parehas sa kadako sa imuha.
Aw, ang gamay na day. Gamay. Ah, dako day, oy, dako. Dako. Ang pagkakilot. Recorded by X Thunder Gaming. Asa naman to si Patrick? Oh, uy. Uy, si Miyot man yung nag-akbo din is gawas. Iya man ni si Matug din yun, uy. Hoy, Miyot. Miyot. Shh, uy. Mata, uy. Uy. Ang sa mga pre na mga diris among tungod na tuog. Ito namang inyo. Ay, pasensya na ka pare ha. Wala akong pulis, ang paulis amo eh. Uy, nga no good. Way ayaw ko asawa. Kwarta rin gapas. Ah, pag sure, oy. Lagi pare, paita sa ha. Bisang sao na, daong kay kwarta. Mga kwarta rin gapas ng bayanan ako. Time pa ra ha, time pa sa ha. Nga no nakaingon mga ana. Nga no naada kay daghang kwarta. Ano ang kilagutan mare? Kaya baon siya nga wako'y kwarta. Magsige ka po siya kapas ng kwarta. Skang haka ni bayanan mo nga. Gusto na kong makigbuwag niya mare. Uy, pre, ayaw, ana, pre. Hindi mo dag ayaw mare. Gusto na kong makigbuwag niya kay way ayaw. Ay, sus, di lagi na. Mubuwag, sulti. Ikaw, kay ba ako di ka mubuwag, sulti na sa nimo. Anong di ha? Magbuwag na mi. Sus, asa ko tuo. Ina kong butbuton na rin. Di ko mo tuo, anak, pre. Ah. Magbuwag pa manggalit ng bagulog ang bunot, kag grabe kay kapilit. Kana pang inyong gugma nga atik ray gagunit. Balhin og katuog dito sa inyo, pre. Nayuna, wa na kakamatikod kanang imong giakbuan na akas imong kana imong giakbuan na basura na diha. Oy. Unya, natuog ka diha. Muagi ra bang tax basura na malas kag maapil kag karga. Di ba schedule ron? Hindi pa schedule? Si schedule mo ron sa di malata. Oo, sa di ay no. Kay nalata naman ng naong ni mo, pre, no? Nalatas kinulatan ni Mari, pre. Teka, oy. Dito ko silang nanay at gisuroy na ko mga tiguang tao dito ba? Maayo. Unsa man tayo ni, watay pa nang hiray? Sunod ako'y mulakaw, ha? Di na sa kumanang hindi mo, ha? Nayapag ng mga normal. Sinayabag! Wa ko mayabag, klaro pa yung utok ko. Unya, ano may ingon nga? Wati pa lang hiray. Karon ba may tabong ako ka pa nang hindi mo. Pero ikaw, halos kadalakaw ni mo. Wadi ko may tabong. Wadi may tabong. Nangyit ka na ko. Hanggaws naong ni mo. Saan ako pa panangit? Nagkita raman ko yuga. Oh, kita din nagkuyog sa. Hilam niya ay. Limot ko na. Mao mangyod ka. Dayog limot-limot. Limot manggani kan dunay maningil. Kana pakahang huway maningil. Oh, unsam sa gawin. Huwis ako eh. Ngano man nahago day ka? Ngano ka oy, gihago ka? Kisa man naghago nimo? Babay? Kinsa babayan na tubag. Taas mo kung tanan ni mo eh. Mura man kang nag-train-train. Patay. Hoy, oh, asa ka? Asa ka? Asa ka? Huway ko. Asa ka mo pahuway? Huway ko. Asa ka mo pahuway? Ang awag ito sa lingan. Siyempre, kwarto na to. Unya, kwarto din na diya nga CR man na. Ibaw ko. Sa may restroom ni mo. Di ba kwarto na pa huwayan? Ah, buti mong budlata kag mata. Mga personal. Huwag personal na eh. Mao na among sitwasyon, sige lang gid mig supak ani, sige lang mi kasinong pakiay, kay labad magud kini akong bana. Unya. Oy, Patek. Nahibaw ka kung sinahitabo ni Parimiyot. Ano man? Gituok niya ang iyang asawa. Unya karon ang problema kay namatay ang iyang asawa sa high blood, kaysa dihang gituok kuno niya, pag tuok niya giatake man. Niya. Aw na pre, susiya. Ano mo siya may preso? Nung kitaki makaha. May tatong namatay kay gituok. Matay maka sa taki. Ay bisa na. Niya. Siya din may preso. Tungod kay siya mo ay nakaingon. Daghan naman gani hinuon siya kaso ang kalaki ha. Ano good taon? Nawa man siya sa anak. Labuguan ni mo eh. Kita ang multin mo Kay eh. bugo bitaw ka. Makiglalis ka na ko niya pataka ka lang sultian ng imong akusasyon. Naiha paminaw. Paminaw. Nganong siya maoy mapriso una. Giatake ang iyang asawa tungod sa iyang gibuhat. So, murder na. Ikaduha, iyang gituok. Pero wa madayon kay giatake iyang asawa. So, frustrated murder. Ikatulo, nasakpan man siya nga naa siya'y dangkot silyo. Oh. Naaday siya ng kutsilyo. Nail cutter. Nilikata. Niya kutsilyo. Magamay umadako basta masamad deadly weapon gihapon na bogo. Pida ni mo eh. Personal ni mo na. Pida.
Unya, tungod sa hitabo, among giadto sa prisuhan si Parimiyot kay luoy in taon kaayo ang ilang mga anak kay wa na inahan kay namatay naman. Nya wa na say amahan kay napriso, mao nga among giadto, among giduaw. Unsa? Atong duawon sa parimiyot mas prisuhan ba? Luoy kay day. Ikaw moadto sa prisuhan? Oo, kay luoy taon kaayo akong kumpare eh. Nakagi ko sila ha ba? Ang ilang anak. Pero luoy kaayo. Ay dong, unsa ka ha dong, ug ato na lang sa gupo ng ilang anak. Sugot ko na sa parimiyot. Nganon dili man, musugot ka gina. Recorded by X Thunder Gaming. Unya, ikaw na maglisod no una eh. Ay nganong maglisod man, nga wa man tay anak, unya gawas pa makatabang ta ana. Wa may problema na kumutabang ta pero kung sagot po na hangto sa hangto na mga nagot. Unya, sa problema ana. Ambot ni mo eh. Nga na ito masturya na. Ato ng doawan na ito kumpare kay luoy lang kayo to. Amo giadto si Parimiyot kay suod man gyud kay ni sila sa kumbana. Pero usa sa kong tumo nganong ni kuyog ko kay gusto ko makigsulti ni Parimiyot na sa gupon namo ang iyang mga anak ay lagi luoy in taon kaayo. Unya. Aladong wala ba ta kada para ni Parimiyot? Ay, sagdi na lang ko. Tagalan na ito kwarta kay doon namin mapalitin na doon namin tindahan din isuod. Mao ba? Nanay. Sa'yo na namin gawas kasil at bangan sil daw. Nanay, padunas pa rin na to. Pre, gusto mo ka, pre? Salamat ngayon kung gidawaw, pre. Mare. Premiyot, pinangga jud ka rin para nimo Patrick kay siya man ginangusog nga duawon ka namo diri. Ay, salamat kay pre. Ang saan mo yun eh, tabuan eh, pre? Paglimutan ko, pre. Nakitaan mo ko na kusmari ninyo. Kung gatong driver sa balabal. Nasakpan yun ako. Mo'y nakapasurog mayo sa kudugo. Kung dito pa ako masakpi sa mong bahay, pre. Sa amog yung mismong kwarto. Uy, maumba? Unya ka nang pre sa may sentensya nimo. Bitaw. Life sentence ko, pre. Mare. Kung gusto kong mupuga. Gusto kong muikyas. Pre, ayaw na, pre, ayaw. Kung mabahato na, sambutong kadako yung mong kaso, ana. Nay, ako pa ni mo, magay mo na lang ka mamayong buhat dire para sa ingon. Posible pa nga matagan kang parol sa presidente. Ay, sus. Parol. Wag kong minalag parol, pre. Naragang parol sa amo. Ha? Maugod. Ito, pre. Nagmahay biya ako. Gusto kong mausap. Gusto ko nga magbagko. O garon nga mapasaylo ko sa Ginoo, pre. Gusto na ko nga kini akong lawas. Wala naman ni kapuslanan, pre. Kay madugta may gidilis-prisuhan, pre. Mao nga para mapuslan niya akong lawas. Ako ni donate. Pusing. Donate kini akong mga mata, pre. Akong mga kamot, mga tiil, akong kidney, akong kasing-kasing. I-donate ko ni. Hasta ni akong kugmo, pre. Ako ni atak mo. Donate ko ni, pre. Pre. Siguro ka, pre. Dili ka gusto lang ka mapuga, pre. Ha? Nga ano man. Kaya imam ko lang ito sa tagsa o pagawas ng mga parte sa mga lawas. Mao nang, gusto lang ka mapuga. Pre, hilok ng baba ni mo di Taka ka lang da. Hanggaw jud ka bisag unsaon eh. Ang ako ba? Pre, paminaw pre ha. Ang tinuod, usas among gianhi, gusto ming makatabang nimo sa imong pamilya, ilabi na sa imong mga anak. Kay luoy, tahon kaayo. Wa naman sila inahan. Namatay man. Unya, ilas ang amahan nga mao ikaw na priso. Sugi sa may mga ati Manila. Mga kung musugot ka pre, among sagupo ng imong mga anak. Ay, tuwa na, pre. Patrick, nayabag ka. Bali sa ayaw tuwa na, pre. Ayaw. Uy. Di na tinood. Lisod mong kanin. Nay, among kaugalingon. Lisod mo na yan. Nagop po yun, may. Uy, nagsabot na bayat ha. Nagsabot na parawa Wa ka. kong tando, uy. Silong diha. Mao na akong problema kay di gyud makasinabot pirmi ni akong bana. Unsa ang kutaw ni siya? Uy, unsa akong buhaton aning tawhana? Unsa man og kamo ang pasultihon? Norma. Okay, ang sender na ito karang adlaw. Sinurma, ati pres. Apat sa dili pa, ati pres. Dahil gipada si Dong Ray Arellano nga maminaw yung ma'am, sir, pa-shout out ko din sa inyong tulumanon, be. Kung ako, pasultiyon. Ang mauni sila ang kusukay maminaw. Sila si Bido Aban o Gang og ang iyang pamilya. Rose Layasan, apil po ng ilang mga silingan. Ako nga igsoon si Greg
Mutya, Montaño, Gonzaga, sa Labuay, Maigo, Lanao, Dilote, layo din sa Maigo din sa may Lanao. Narabay salida diya sila sa Lanao, sila sa Albin. Da sa Mindanao, o sa tanama na mati rito diya. Nice day, unya sa ako, apo no yung mga, pos lang nagsigutan Lanao at Pres. Napo di akong uyuan, si Nuiper, sa Lanao. Unya si Nanggilio, sila Nuiper, o si Nanggilio din ha. Si Nang Yune, kumusta mo diha tanan? Sa ako ang mga pagumangkon din ha. Salamat kayo ninyong tanan. Okay, Ate Pres? Okay, atong sender kita. Norma, Ate Pres. Ang problema ni Norma Ate Pres, kay ang ilang silingan lagi namatay asawa niya, gusto niya sugapon, nagsabot siya si Ambana nga sagupon ang mga anak atong iyang silingan. Karon ang iyang sambana mi udi, lisod galimig kuan. Mosa. Unta. Sakto dyan natin ito. Ano, wala na yung ginikanan. Gasabot din, matay man ang mama niya. Nya, ang papa. Naataon, luoy kayo. Napriso man. Ay. Napriso ang papa. Nya mo to yung niyang kuan nga. Pre, ako ni donate akong mata, ako i-donate akong mga bukton, ako i-donate ang akong mga tiil. Sa may mo doon Ang katong napriso. nga naman. Nikingnam sa iyang i-donate kay puslan man nga wa na siya kagawasan. Kingnam sa siya sa iyang amigo sa bade bro mo iskapo. Hindi naman ni mo pre. Sa sulti lang iskapo yung ka. Mao na nga ingon niya sawa ni ami kay pinangga man kay kanam mo among sagupon ang imong maanak di ingom sa iyang bana. Sagupon kita unsa lisod bilitag pakaon sa atong kagalingon. Sakto sa kanang practical. Murag wa ate pres, practical ko taon. Anak ilang sa gupon. Ambot lang ka murag daghan bam. Ay kabigi ka daaning ka Patrick bam pilak buk. Wa pa sila anak. Ang iyang anak sa iyang amigo pilak buk. So, sa Wa gupon ba? mamension basta kailan Ma-mention, no? anak, niya namatay ang inahan, niya napreso ang papa. Muna nga ni ingon ning babae sa tong sender nga sagupon ta nila ang bata. Sagupon lagi. Kung ali ka diri sa Sirach 26 verse 1, mato pa dire, palaran ang bana sa usa ka maayong asawa, mapilo ang gitas-on siyang kinabuhi tungod sa iyang asawa. Karon, maayong may sakto ni atong ibasa pan problema ani kay umataas sa kinabuhi siyang bana pero tim sang buluyaguna. Buluyag Mauna. Oh, ikaw ma'am, kay kung may buutan, ikaw may nakasubay, badlungan lang gina pero may imong bana. Madungal din. Kung gano'n man ubag istorya mo, nga wa mas iyang huna-huna. Bitaw, tinood na. Sa dihan nag-istorya, gawat adto na yung mga istorya niyo, mura matong mapasiyaw. Pero kanang yung parte man, nagupog bata, dako naman ang isyo, kay nagsabot naman mo yung adto yung atubangan mo sa mga bata. Ayaw, di na tinood. Ay, ayaw. Kaya pagstorya tag dinagkong tao ba unta no kay dili naman ta komedya mao nga ikaw may tarong diha ma'am pantuna gani mong banag kay nga ako lang unya basig ang inyong istoryahan matungod daw jag inyong muyuta baka unsa ba diha iya lamo lang yung istorya Ito. way unod no ibutang niya sa lugar lain ang mga komedya lain ang mga tininood kay unsay nga niong dili man maayo nga pertinan nyo, nidutas nyo sabot, kaya naluoy mo nyo igsuon nga na preso, awin nyo kumpare nga na preso, yung abot ito na, nagyot mismo, mingog di na tinuod. Pantulang ginabadlungan ganun siya, ma'am, kay aron sa ingon, matunay ang inyong mga lakaw, inyong mga transaksyon, paano ito doon mo yung mga importante nga mga katuyuan. Di ba gulyat ang mga asawa, bana, magstorya, magyud na, lahi po ng pang komedya, lahi po ng pang tinuod. Tinood na. Kay bisan gani ibutan nato kare dire sa namuyo nga kanang ibutan nato sa kanang dili gyud ba asawa bisan gani og kanang nauso karong gulyat kay tawag og same-sex marriage pero tawgon man ang companionship. O istorya man ganin sila amoy ba sila iro mamoy ba sila iring nay kuna na oy nga mahalon. Ang mga iro mag six marriage bisa na sila. Tubaga pa. Unsa lan? Unsalan. Mag same six marriage bisa na ang mga iro o mga iring. Ana. Kanang mga hayo. Ako bang kita mo ko ana bang? Nga. Nga kanang kuan, kanang naay kanang katong hinon mga tiger o lion no to ako nakita kanang ang mga lalaki ang usa ka layon iyang kuan nun tilaan ang katong kuan sa lalaki nga layon. Kita tinuod na daan na sa una no. Kanang imong giingon lan, di ka mo
dili ka mo sumpay nang ingon nga bisan og kanang maurang pamilyahan niya mag-unay. O bitaw, o Oh, kana tabangon ta ka. Ano man na, Kana pre? mo nagkita o kang ko nagkita, mo'y pagaingnon, mga hayop manggod sila. mga hayop Oh, wa man di man sa para sa tao kana sila panguna-una. Kung tari mo tayo, Oh. salbahis lang tayo, mga Ano mo salbahis. ah. consider tag hayop, pero we are the highest kind of animals. Na ayaw mo nahuna. Sila wala man na sila sakto sa labutan. Wa, bitaw. Pero mo mahayop da. Oh, lahi pa to sila. Nya, din. Balik Pre, ta. balik. Balik ta. Balik ta ka sa Oh, kanaan. ay istoryada, pantuna ng araw ni mong bana, ilabi na og ang istorya, mahitungod og mga dinagkong tao, mga legal matters na kanang araw nili siya mahasimang, perming mo sa mo tulibagbag. Oh, bitaw. Ha? Kay, og ingon na nga mga dinarong ang istorya niya, yang murag mo simang siya, di maayo. Ikaw may butan. Bitaw. Ikaw ati pero sa may kapuno isip asawa. Din pa ni May. Ikaw, Isip sabi niya. asawa, si may kapuno. Isip asawa ka, o sa'yo ka po doon mo. Kung kaya nila, nga Kaya ko rin. sigop sila, kaya nilang pagbuhi, okay ra, maayo, pero Bitaw. Pero di dili. gali, ayaw Di na na lang. lang. Ayaw na lang. Laban yung Bisod-bisod anak. ka yun. Muna. Okay, pananglitan og labinag ang mga bata magpabuyag. Mm. Og sa amo pang katigwangan sa bukid, dugag palakan o. Madugang pala ka no. Mao na lang to na. Og salamat sa pagpanagat ito naman naman. Kura ko ang puzzle, Tihon. Tata